Sa Tanay City, Negros Oriental, bag-ong gipanganak nga baktin nga daw adunay hitsura sama sa bata nag-viral. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang baktin nga himugso sa anay nga gipanag-iya ni Alfredo Cardenas Jr. sa Kabanbanangan, Tanay City sa Negros Oriental niadtong kaadlawon sa Enero 21. Dali nag-viral, human i-upload niya ang lahi nga dagway sa baktin kaysa ilahang tanaw. Di man kuno baboy, kundi sama kuno sa bata. Gawas pa, hamis ang panit ini gikan sa ulo ug sa tibok lawas, lahi sa mga igsuon ning mga baktin nga baboy gyud ang balhibo. Kasi pagtuon ninyo ato nganong inatog naon? Kaya nakuyawa na nahadlok ko. Katong nitingog, na-shock ko itong nitingog. O sa may tingog ko mo lang baktin? ikuha na ko video. Ni ando ra siya nga yun. Oh, ana. Tingog ug bata siya. Matod ni Alfredo nga pangwalo ang naaswing baktin nga himugso sa iyahang anay ug mao kini ang nalahi. Pan human sa 4 ka oras nakabsan usab sa kinabuhi ang baktin kay maglisod man sa pagtutoy sa gata sa inahan. Gilubong ra usab dayon nila ang baktin. Giklaro sa tag-iya nga anaa sa safe o luwas nga lugar ang ilang tangkal ug walay tawo nga makasayon-sayon og pagpaduol o mosulod, subay sab sa katahap sa uban nga basin og adunay nagbinuang sa anay. Asa man to nahabala ng anay ninyo? Kuan lang. Tong sa butakal sa among silingan. Wa to man agig hubog diha basing naagian og hubog inyong anay. Wala man pod, sir. Gipaambit ni Alfredo nga daw nagdala og swerte kaniya ang baktin kay sukad gimabdos kini sa anay, gigrasyahan pod kuno sila. Dala di siya swerte kay before ato nakakuan mong kuan na mga unom naman to kabaka akong kan yung cellphone ako. Tapos nakakuan ko kaan kalubinhan. Kaubang si Rod Frado o Clarence Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.